kahulugan ug paglipay nga mao ang solemning proklamasyon sa pagkabanhaw ni Kristo. Ikaduha, maong liturhiya sa pulong, din ang santos nga simbahan na malandong sa mga dagkong katingalahang butang nga gihimo sa Dios sukad pa kaniadto sa pagbuhat sa kalibutan, sa iyang pagluwas sa Israel gikan sa kaulipnan sa Ehipto hangtod sa iyang pagtubos sa tibuok universo, pinaagay sa Pasko sa pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikatulo, mao ang liturhiya sa bunyag. Pinaagay sa tubig o sa Espiritu Santo, kita na tao pag-usap. Diya sa bunyag, kita gilubong uban ni Kristo, ug nabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi, ang kinabuhi sa pagkaanak sa Dios. Ikaapat, maong santos nga Eukaristiya, ang bangkite sa kaluwasan ug buhing handumanan sa misteryo sa Pasko ni Kristo. Uban sa tumang pagtuo, paglaom o paghigugma, sugdan ta karon ang bihilya sa kaluwasan. Palihog manindog tanan. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga hinugugmang diha ni Kristo, niining santos uyamot nga gabi, kanusa ang atong Ginoong Jesucristo milabanggikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, ang simbahan nagadapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan, sa pagtigom aron pagtukaw o pagampo. Mao kini ang Pasko, kung paglabay sa Ginoo, kung pasidungga nato paghandom ang iyang kamatayon, o pagkabanhaw pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong, o pagsaulog sa iyang mga misteryo, makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog, batok sa kamatayon, o nga mabuhi kita, uban kaniya diya sa Dios, hangtod sa kahangturan.
Magampo kita. O gamhan ng Amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak ang kahayag sa kalibutan, santusa kining bag-ong kalayo, o padilaaba kami sa bag-ong paglaom, limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinaagi niining pagsaulog sa Pasko, ug dadda kami unya nganha sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong, kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Si Kristo gahapon o karon sa sinugdan o ang katapusan. Alpha og Omega, ang iyang panahon og mga katuigan, kaniyang himaya og ang gahom, hangtod sa kahangturan. Amen. Pinaagi sa iyang mga santos nga samad, nga karon mahimayaon na magbantay ug magamping unta kanato Amen. si Kristo atong Ginoo. Amen. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw, magwagtang unta sa kangitngit sa atong mga kasing-kasing o mga salaputan. Ang kahayag ni Kristo.
ang kahayag ni Kristo. Ang kahayag ni Kristo. Unya na, wala pa mo nilingkod. Naglingkod. Paglipay ka mo mga gahom nga langit nun, pag-awit ka mo mga anghel sa langit, pagsadiatan ng mga binuhat, alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang trumpeta sa kaluwasan, si Yesu Kristo atong hari na banhaw na. Magsadyaw yuta sa dakong kahayag, dinanagan. Ipakita ang imong kasanag, diya sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan na banaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipayo inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanaw. Ug sawit sa tibok katawhan sa Dios, nga nagapundok dinining dapita palanuga. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay gayudong matarong ang pagdayig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sayang bugtong anak nga si Yesu Kristo atong Ginoo.
sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang niya dan mibayad, ug sa buling sa unang sala. Pinagi sa bililong dugo, mihugas. Kinimaw ang piyesta sa Pasko, kano sa giyaw si Kristo, ang matud nga kordero. Pinagi sa iyang dugo, ang mga ganan sa tanang mga magtutudlo na imong balaan. Mao kini ang gabi kano sa gilawas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug lata sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanusa ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya. Ug nitubo nga inusang ngadto sa kasantos, mao kini ang gabi kanus agilugti ni Jesucristo. Ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaugon. O katingalahang panumbaling sa imong kaluy, alang ka na mo, o dili masukog nga pagpangga sa imong gugma. Ang matubos mo nga ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Ang gahom nining balang gabi nagwagtang sa mga sala, nagugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulobon. Nagkuha sa dumot, nagdala ka namo sa kadait, ug nagpaubo sa mong garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusang yuta gitiunay sa langit, ug ang tao giuling adto sa Dios, busa langit nung amahan, taliwala sa kasadyan ining gabiuna. Dawat ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdahi. Dawat kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion, ngang kabugwason nga diligayod mo salo. Nakakaplagunta sa iyang siga, nga kanunay gayod magdilag, si Kristo mao ka ng kabugwason. Nga mibalikikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kayag, nganhi sa tanang mga tao, siya ang imong anak nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga hinigugmang diha ni Kristo, gisugdan na nato ang solemne nga pagtukaw. Karon maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato giunsa niya pagtubos
ang katawhan sa Israel, nga sa pagsabot sa panahon nga iyang gibutan, iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak, aron mahimong atong manunubos, pinaagi ni ining pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, hingpiton unta sa Dios ang buhat sa pagluwas, nga iyan nang gisugdan dinhi kanato. Palihog manlingkod ug palong sa inyong mga kandila. Pwede na paungon ang kandila. Pagbasa. Gikan sa basahon sa Henesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan, og sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura og walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit, o ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag, og mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, o gilaay niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyang gabii. Milabay ang kagabion, ug miabot ang kabuntagon, ug maukadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka ali nga magulang sa katubigan aron mabahin kini sa duha. Og nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang ali, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw, gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang ali, milabay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og maukadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit, aron mutungha ang yutang mamala. Og nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mamala, og ang tubig nga natigom ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi, o kadtong mga kahoy nga mamunga, og nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Milabay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit, nga mao'y magbulag sa adlaw gikan sa gabi, og magpaila sa pagsugod sa mga adlaw, og sa mga tuig, og sa inungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan, aron paglamdag sa kalibutan. Og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwang,
ang adlaw nga mo'y maglamdag sa panahon sa adlaw, o ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gibutang sa Dios ang mga kahayag diha sa langit, aron madanagan sa kalibutan, og maglamdag sa adlaw ug sa gabi, og maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Unya milabay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno sa katubigan sa nakalain-laing mga buhing mananap, og mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, og nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, og ang tanang matang sa mananap sa katubigan, og ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Unya gipanalanginan sila sa Dios. Ang Dios miingon, sanay kamo, og lukpa ninyo ang kadagatan, ang mga langgam mudaghan usab. Og milabay ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalaing-laing mga mananap, mga kahayupan, og tanang matang sa mga ihalas nga mananap, og nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan, og mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat, og nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa tong dagway. Siya mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, og sa tarang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babay, sama sa iyang dagway. Og gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamugdaghan, aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat. Og sila'y magbuot ni ini, kamoy magbuot sa mga isda, og sa mga langgam, og sa tanang ihalas nga mananap. Unya, mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, o ang tanang bunga sa kahoy, aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, o kalanggaman, ang mga tanom nga lunhaw, aron ilang kanon. Og nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat, og nalipay gayod siya. May labay na usab ang kagabhion, og miabot ang kabuntagon, og kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit og ang yuta, og ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw, nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat, og mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, upag
daigang Ginoo kalagko. O Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon ug himaya. Gibistihan diha sa kahayan, ingon ug usa ka kapal. Imong giliguan ang yuta, dihase ang marungana. Aron dili matarong sa kahangturan. Sa kalawran ingon ug usa ka sapot, imo kini nga gitapunan. Lapaw sa kabukiran, niabot ang tubig. Imong gipabulog ang mga tupod ngadto sa katubigan. Ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam, nagapuyo sa kalangitan. Gikan sa kasangahan, nagsibya sila sa ilang mga awit. Imong gitumigan ang mga bukid, ikan sa imong puloy-anan. Napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buhat. Imong gipatubo ang balili alang sa kabakahan. Ang mga tanuman lang sa kagawian sa mga tao, din mahimo ang pandikan sa yuta. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, diha sa tinadman imo silang gibuhat nga tanan. Ang yuta puno sa imong mga binuhat, daigang Ginoo kalagko. Manindog palayo. Magampo kita, makagagaw mo tunhay nga Diyos, gibuhat mo ang tanang butang sa katingalahang katahom o kahusay, tabangi kami karon pagkamatmon, unsa kalabaw pagayod kakatingalahan ang bagong kabuhatan, nga gipinaagi niini sa pag-abot na sa hustong panahon,
Gitubos mo ang imong katawhan, pinaagi sa sakripisyo sa among Pasko, nga mao si Yesu Kristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa. Gikan sa basahon sa Henesis. Unya, wala madugay. Gisulayan sa Dios si Abraham, o gitawag siya. Abraham, ug siya mitubag. Ania ako. Miingon ang Dios. Dada si Isaak, ang bugtong mong anak, nga imong gihigugma. Ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran. Ug ibabaw niini, gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak o gipahiluna sa halaran, ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo, aron patyo niya si Isaak. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako, nga andam kagayod pagsugot sa Ginoo. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham, ug nakita niya ang usa kalaking karnero. Kansang sungay na sangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini, o gihalad pinaagi sa pagsunog, ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya. Ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo. Kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghanon sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod. Nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo man gituman, ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong Ibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung ana siya sa akong tuo, dili kayo dako
pasagdan ako dito sa kahilagman. Ni mo tugot kang ang imong alagad, Madonna. Tultulan mo ako sa gianan, sa kinabuhi, sa kabuhong, sa kalipay, uban kanimo. Ang mga kabulahanan diya sa imong tuon. Hangtod sa kahangturan, bantay ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Manindog palayo. Magampo kita, O Diyos sugamahan sa tanang nagatuo kanimo, imong gisaaran si Abraham nga mahimo siyang amahan sa tanang mga nasod, o pinaagi sa pagkamatay o pagkabanaw ni Kristo, imong gituman kadtong sa ara. Sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, imong gipasanay ang imong katawhan nga pinili. Musanong unta kami sa imong pagtawag, pinaagi sa may nangpong pagdawat, sa imong pagdapit ka namo ngadto sa kinabuhi sa grasya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat sa Eksodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako? Sultihi ang mga Israelita. Papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod o ipataas ang imong kamot. Ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patigahon ko ang Ehiptohanon aron gupdon nila ang mga Israelita. Ug sa ingon kapasidunggan ako sa akong kadaugan. Batok sa hari sa Ehipto ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibawan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod. Ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangitngit. Milabay ang kaghabhion ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto. Wala makaduol sa tibuok gabii.
Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat. O gipasibog sa Ginoo ang dagat. Pinaagi sa kusog nga tingog nga mihuros tibuok gabii. Nabahin ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita sa isig kakilid nila. Nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat, sa wala pa moabot ang kadlawon. Gikan sa kalayo o sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasundaluhang Ehiptohanon. O giilisan niya sila. O gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid. Sa mga karwahi, busa naglisod sila pagpadagan. O miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita kay ang Ginoo nakig-away kanato, dapig nila. Ang Ginoo mingon kang Moises, iisa ang imong kamot, ibabaw sa dagat, og mutikyop ang tubig, og matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa giisa ni Moises, ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas. Apan nasugat noon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahi ug mga tigmaniho niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari, nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin. Apan milatas ang mga Israelita, agi sa mamalang yuta, taliwala sa dagat. Ug sa isid kakilid nila, nahimong daw duha kaparil ang tubig. Niadtong adlaw, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel. Ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipalimbuad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa maya ang iyang kaugalingon.
awitan ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diya sa kadaugan. Kabayo o karwahe, iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog, ang akong kaisog, mawang Ginoo, ug siyang akong manunubos. Siyang akong Dios, daygon ko siya, ang Dios akong amahan, ako siyang bayawon. Ang Ginoo, usa ka mangguguban. Ginoo, ang iyang ngalan. Ang mga karwayo kasundaluhan ni Paraon, iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadaguan sa iyang mga punuan, nalumos dito sa dagat nga pula. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Natundag silang adto sa kahiladman, ingon og usa ka bato. Ang imong taong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot o Ginoo, nakabungkag sa kaawan. Ipasulod nimo ang katawhan nga imong gitubos, ug gitanom nimo sila diya sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit din gihimo mo, ang imong lingkuranan o Ginoo. Ang santuaryo Ginoo, nagitukod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Manindog palayo. Magampo kita, o Ginoong Diyos, sa bagong kasabutan, imo kaming gitudloan diha sa mga milagro nga imong gihimo sa karaang mga panahon. Ang dagat nga pula maoy simbolo sa among bunyag, may usa ka timaan sa imong katawan nga Kristiyano. Itugot nga ang tanang nasod, makaambit sa pagtuop o prilebiyo sa pre-Israel, o makadangat sa bagong pagkatao diha sa Espiritu Santo. Kini maong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Barok.
Pamatia Israel, ang mga kasuguan nga nagsaad sa kinabuhi. Pagmatnon, ug mahimo ikawng maalamon. Ngano man Israel, nga anaaman ikaw sa yuta sa kaaway. Ngano man, nga datigulang man ikaw, diha sa usa kanasod nga langyaw. Ikaw dili malinis, kung subayon ang seremonyas sama sa patay. Ikaw giihap na uban sa mga patay. Apan nga numan, tungod kini, kay gibiyaan nimo ang tinubdan sa kaalam. Kung naglakaw pa ikaw diha sa mga dalan sa Dios, nagapuyo unta ikaw diha sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Pagtuon, hain ang pagsabot, ang kusog, ang ughain, hikaplagi, ang kahibalo. Unya, mahibalo ikaw, asa pangitaa, ang usa, kahataas, ug hingpit nga kinabuhi. Ang kahayag, aron mugiya kanimo, ug ang kalinaw. Walay bisan kinsa nga nakakatlag, hain magpuyo ang kaalam, o may nakasulod sa iyang balay sa bahandi. Ang bugtong nahibalo sa kaalam, mao ang Dios. Ang nahibalo siya sa tanan nga mga butang. Pinaagi sa iyang pagsagbot, hikaplagan niya siya. Gitukod niya ang kalibutan alang sa tanang panahon, o gipuno niya kini sa tanang matang sa mga mananap. Ang kahayag mikurog o milusot sa pagtanaw niya. Gipadala niya kini o mitungha. Gitawag niya ang mga bituon o mitubag dayon sila. Mipahimutang sila sa ilang mga luna nga malipayon sila. O bidanag aron pagpahimatuod ni atong usa nga naghimo kanila. Siya mao ang atong Dios o walay lain nga sama kaniya. Siya ang nagkaplag sa tibok dalan nga magdala ngadto sa pagsabot ug usa ang naghatag sa kaalam ngadto sa iyang sulugoon nga sa Israel nga iyang gihigugma. Sukad ni adtong panahona, ang kaalam mipakita sa kalibutan ug nagpapuyo taliwala kanato. Ang kaalam mao ang basahon sa mga sugo sa Dios. Ang balaod nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang tanan nga naghupot kaniya mabuhi, apan sila nga mubiya kaniya mga matay. Dangop kamo sa kaalam, katawhan sa Israel. Hupti siya. Lakaw kamo padulong sa kasanag sa iyang kahayag. Ayaw itahan ang atong mahimayaon nga mga katungod ngadto sa bisan kinsang katawhan. Pagkamalipayo nato katawhan sa Israel, kay nagbaton kita sa bintaha sa pagkahibalo, unsa ang makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Nagahupot ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon.
sa Ginoo hingpit nagalipay sa kalag ang kasuguan sa Ginoo kasaligan nagahatag og kinadman sa tawo ngayan mo. Ang mga sugo sa Ginoo matarong nagalipay sa kasing-kasing ang sugo sa Ginoo matinaw nagahatag og kahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo malinis nagalungtad sa kahangturan ang mga giputan sa Ginoo matuod silang tanan madaro. Labaw sila sa kabililon kaysa bulawan. Labaw sa usa ka pudyot sa labing lunsay nga bulawan. Magmatamis usab kaysa aniban. Usa dugos gikan sa kabang. Manindog palayo. Magampo kita, o Amahan, gidungagan mo ang imong simbahan pinaagi sa kanunay mong pagtawag. Sa tanang katawhan ngadto sa kaluwasan, patalinghugi ang among mga pag-ampo sa tanang katawhan ngadto sa kaluwasan. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug bantayi kanunay sila nga imong gihinluan diha sa bunyag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya giingnan ako sa Ginoo. Tao, sa dito pa ang mga Israelita, magpuyo sa ilang nasod, ila kining gihugaw-hugawan, sa ilang dautang binuhatan. Ang ilang panlihok, ingon kahugaw, sa babay nga gidugo. Busa, gipatagamtam ko sila sa akong kasuko. Tungod sa dugo nga ilang giula ug sa mga Diyos-Diyos
nga maoy nakahugaw sa naso. Gipalaag ko sila ngadto sa nagkalain-laing kanasuran, ug gisilutan ko sila sumala sa dautan nilang binuhatan. Apan sa dihang didto na sila sa laing mga nasod, gipakaulawan nila ang akong ngalan, kay ang katawhan miingon man, mao kini sila ang katawhan nga pinili sa Diyos, apan gihinginlan sila gikan sa ilang nasod. Busa gipanalipdan ko ang balaan kong ngalan nga gipakaulawan sa katawhan sa Israel didto sa kanasuran nga ilang giadtuan. Busa ingna ang mga Israelita nga nag-ingon ang Ginoong Diyos, ayaw ninyo sabta o katawhan sa Israel nga nakahukom ako sa pagbuhat niini tungod kaninyo, kundili tungod sa akong balaan ug halangdon nga ngalan nga gipakaulawan ninyo didto sa mga nasod nga inyong giadtuan. Ipakita ko unsa kabalaan ug kahalangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan ninyo didto sa mga nasod nga inyong giadtuan. Ipakita kung unsa kabalaan o kahalangdon ang akong ngalan nga inyong gipakaulawan, aron makaila sila nga ako mao ang Ginoo. Pinaagi sa akong buhaton kaninyo, diha gayud sa ilang atubangan. Kay kuhaon og tigumon ko kamo, gikan sa nagkalaing-laing nasod, ug dadon ko kamo, balik sa inyong yuta. Bubuan ko kamo, limpyong tubig, ug malimpyo kamo sa tanan ninyong kahugawan. Lakip ang inyong pagkidiyos-diyos. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu, ug kuhaon ko ang inyong matig-ang nga kasing-kasing, ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ibutang ko sa sulod ninyo ang akong espiritu, ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Adto na kamo puyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ug mahimo na kamo akong katawhan, ug ako mainyo ng Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Magkaus kamo nga malipayon, ikan sa mga tuburan, sa kaluwasan. Sa tinuray ang Diyos, mao ang akong manluluwas. Masaligon ako, wala ko'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog, mao ang Ginoo. Og siya mao kani ang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon,
gikan sa tubod sa kaluwasan. Gusto nga malipayo, gikan sa mga tuburan, sa pagpasalamat kamo diha sa Ginoo, isang yawang iyang alan. Tiwala sa kanasuran, ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isang yawon sa kahalangdon ang iyang alan. Daigang Ginoo tungod sa iyang mga mahimayaong mga buhat. Ipaibalong iningadto sa tibok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o siyudad sa Sion. Kaya nga lang dun diya sa iyang tiwala, ang santos sa Israel. Magkaus kamo nga malipayon, iban sa mga tuburan, sa kaluwasan. Manindog palayo. Magampo kita, o Diyos sa walay pagkausab nga gahom o kahayag, tanawa ang mga maluluyon ang tibok nimong simbahan, hatagi sa walay kinutubang kaluwasan ang katawhan, aron makakita ang kalibutan nga ang napukan gibangon, ang daan ay himong bag-o, ug ang tanang butang gipadangat sa kahingpitan. Pinaagi kaniya nga ilang sinugdanan ang among Ginoong Jesucristo, nga buhi ugari hangtod sa kahangturan. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Diyos, among Ginoo, imong gibanwagan kining gabiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan, aron tapos magbag-o sa lawas o sa kalag, mag-alagad kami kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo piniagi sa imong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo, nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod ni ini, sa pagbunyag kanato, gilubong